Mayor Asenso Osamis, usa ka programa nga maghatod kaninyo sa mga impormasyon kasayuran kalabot sa mga kalihukan palibot ding atong dakbayan. Sa mga gipatuman ug gangayan pang pagabuhaton ng mga programa o proyekto, nagihatagan og pagtagad sa liderato ni Mayor Ando Waminal alang sa gitinguha nga kalambuan. Ug kining tanan atong pakisayran pinaagi niining atong programa. Mayor Asenso Osamis. Pebrero 1, 2021. Ang mahulagway nga inyong makita niini nga post ang kuha sa mga konkretong panimalay nga kasamtangan nga gitukod sa barangay Malaubang, Ozames City. Kapin sa 150 ka mga urban poor families ang makabenepisyo ug makapanag-iya nga libre niini nga proyekto. Yes, more than 150 families belonging to the urban poor will make these their homes soon for free. Kini ang good news nga ipaabot ni Mayor Asenso Osamis Ando Waminal ngadto sa katawhang Ozamisnon ug sa publiko sa kinatibuk-an Pebrero 1 sa usa ka post sa iyang official Facebook page. Giangko ni Mayor Asenso Osamis nga gusto unta nila ni Deputy Speaker Henry S. Waminal nga himuon nga low-key o hilom una ang maong proyekto. Tungod kay gusto nila nga himuon kini nga sorpresa alang sa dakbayan apan idili malikayan nga babantayan kini nga mga tinukod sa maong area. Ang mga pamilya nga namuyo niini nga area nga gitukuran niini nga mga panimalay ang malinawon nga temporaryo nga mi-relocate aron mo giveaway sa gihimo construction sa ilaunya nga mga panimalay. Pipila ka bulan na lamang ug sugda na sa pag-turnover ni Deputy Speaker Waminal ug Mayor Ando ngadto sa mga beneficiaries kini nga mga balay. Again, the families will get this for free. Kini ang pagpaklaro ni Mayor Ando. Sama sa housing project sa barangay Laman ning Dakbayan, daghan sa managpuyo niini nga area sa barangay Malaubang ang nangandoy sa usa ka mas maayo nga komunidad dili lamang alang kanila apan usab alang sa ilang mga silingan. Ang katumanan niini nga damgo ang nahimong posible pinaagi sa dedikasyon, paghago, pagka mapailubon, pagka malahutayon og gugma ni Deputy Speaker Waminal ngadto sa Ozamisnon ug sa mga taga-segundo distrito sa Misamis Occidental. Dako gayud ang pasalamat ni Mayor Ando ngadto sa iyang amahan si Congressman Henry Waminal tungod sa paghatag niini og katumanan sa dugay ng damgo sa mga Ozamisnon. Nagpasalamat usab si Mayor Ando sa kadaghanan sa mga Ozamisnon nga padayon nga nagmahal sa working congressman. Hayahay ang inyong mayor. Grabe ang suporta sa inyong congressman. Giangkon ni Mayor Ando. Yes, tinuod gayud Mayor Ando. Sa mga gustong mutanaw sa Malaubang Housing Project, pwede kayo ninyo nga bisitahon ang lugar. Just be sure to keep the area clean though. Pahinumdom ni Mayor Ando. Pebrero 2. Pipahigayon si Mayor Ando sa ka press conference alas 6 sa gabi ini adlaw uban sa Ozames City Council ubos sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicia Bebineri aron sa pagtubag sa importante nga mga isyu nga naglambigit sa dakbayan karon. For once and for all, I want to clarify these issues regarding the Laman housing. No. Yesterday there was a committee hearing in the House of Representatives and all these allegations being thrown upon us, no? So all this gusto na mo i-clarify, gusto na mo tubagon because these are baseless. This housing project in Laman, no? And maybe after this press con, even kung maklarify na tanan, we will answer all the questions. Maybe for some, di gihapon ni nila patulugon nga issue. Kay ilahan ning gigamit para dauton ang atong administrasyon, dauton ang ang congressman kay wa sila lain nga makita nga issue. So ilang tuison para madaot ang imahe sa atong congressman.
Kini ang papaklaro nga gihimo ni Mayor Ando sa pinakaulahi nga press conference nga gipahigayon uban sa local media ug mga miyembro sa Ozames City Council. Aron matubag ang mga issue nga giatubang karon sa syudad ug sa mga Ozamisnon sa kinatibuk-an tungod sa mga issue nga gibato kang Deputy Speaker Waminal ug Mayor Ando ilabi na kalabot sa Lam-an Housing Project. Gipasabot ni Mayor Ando nga nagbalik-balik na kini nga issue ug gani pipila ka beses nang gi-explain ug gipaklaro ni DS Waminal. Ipahayag ni Mayor Ando nga bisan pa magbalik-balik apan padayon sila nga mopasabot ug mopaklaro kalabot sa mga issue nga gibato kanila ilabi na ang kalabot sa Lam-an Housing Project. Kini alang sa mas daghan nga katawhan nga padayon nga mituo, misalig ug misuporta sa iyang administrasyon ug ni Deputy Speaker Waminal sa daghan ng katuigan sa pagserbisyo niini sa Distrito 2 ug sa probinsya sa Misamis Occidental. Ang Lam-an Condo Housing Project nga proyekto sa national nga kagamhanan pinaagi sa representasyon ni DS Waminal uban sa pakigtambayayong sa lokal nga kagamhanan sa Ozames City ubos sa pagdumala ni Mayor Ando ang magtagana sa disente ug komportable nga kapuy-an sa kapin sa kagatos ka mga pamilya nga kasamtangan nga may-relocate karon sa mga temporary relocation sites nga gitagana sa local government, particular ang Physicians Clubhouse. Ang uban, mipuyo sa mga paryente o miuli sa ilang mga panimalay sa gawa sa syudad, samtang naghulat nga mahuman ug makumpleto ang maong proyekto. Apan nababagan ug nalangan ang Lam-an Housing Project tungod sa mga issue ug mga aligasyon nga gipasaka sa mga detractors ni Deputy Speaker Waminal batok niini. Pebrero 4, in full force ang team sa Asenso Ozames Administration, pinaagi ni Mayor Ando uban ni Vice Mayor Bebe Neri ug mga sakop sa Konseho ning Dakbayan nga mipahigayon og ocular inspection sa housing project sa Barangay Malaubang, Pebrero 4 ning tuiga. Ang maong housing project usa lamang sa mga proyekto nga gigahinan og minilyon ka peso sa lokal nga kagamhanan sa Ozames uban sa pakigtambayayong sa Department of Public Works and Highways pinaagi ni Deputy Speaker Waminal nga magbenepisyo sa kapin sa 150 ka mga urban poor families sa maong barangay. Daw dili makatuo ang mga sakop sa Ozames City Council nga alang sa urban poor ang ilang nakita nga mga balay. Ang matag unit adunay 2 ka kwarto ug 2 ka mga comfort rooms. Ang usa niini adunay sliding doors nga nag-separate sa 2 ka mga bedrooms. Konkreto, moderno ug komportable gayud nga puy-an. Sumala pa nila daw alang sa urban reach kini nga housing project. Kapin sa 150 ka mga urban poor families ang makapanag-iya ni ini nga mabalay nga libre. Sa maong ocular inspection, gibisita usab sa Asenso Ozames team uban sa pagpanguna ni Mayor Ando ang mga panimalay sa nahisgutan nga proyekto nga gigahinan og pundo pinaagi sa representasyon ni Deputy Speaker Waminal ug anaara usab sa maong dapit. Human masubay ang Malaubang Housing Project, gi-assess usab sa mga city officials ang ongoing implementation sa resumption sa Road Clearing 2.0 kun RCO 2.0 sa Department of the Interior and Local Government alayon sa tumong sa national government alang sa mas luwas ug accessible nga makadalanan nga libre gikan sa illegal ug delikado nga mga encroachments. Ang tanan nga mga LGUs nga nag-implementar sa RCO 2.0 ang gidahom sa pagsunod sa gipatuman sa DILG Memorandum Circular 2020-027 nga gi-release sa DILG kaniadtong Pebrero 2020 nga nagtakda sa pulisya sa padayon nga implementasyon sa mando ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa paghinlo sa makadalanan gikan sa illegal nga mga struktura. Ang mga LGUs nga mapakya sa pagsunod sa maong direktiba ang magatubang og mga kasong administratibo gikan sa DILG. Gilibot ni Mayor Ando og sa Team Asenso Ozames ang makadalanan sa Dakbayan aron masubay kung misanong ba ang mga barangay kapitan sa pagpatuman sa Dakbayan sa gimando sa nasudnon nga kagamhanan pinaagi sa DILG Road Clearing Operations. Pebrero 7. Togetherness, Oneness, and Power. Taliwala sa giatubang inato karon nga usa sa pinakadelikado nga hagit nga giatubang sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa atong panaghiusa, mahimo kita nga mas kusganon ug madaugon. In unity, there is strength.
Kini ang mensahe nga gipaabot ni Mayor Asencio Ozamis ngadto sa tanan, ilabi na kanatong mga Ozamisnon. Ang panaghiusa ang magkonektar kanato sa atong kaluwasan. Ang matag usa kanato ang may papel nga dulaon sa pagbuntog sa mahagit nga atong giatubang. Ang atong mga lideres sa national, district ug local levels ang naglihok sa atubangan niining atong pakigbatok sa COVID-19. Kung kita mulihok og makighiusa uban kanila, mugawas kita nga mas ligon ug madaugon nga walay makalupig kanato. It has been said that united we stand, divided we fall. A single stick can be broken so easily, but a bundle with great difficulty. Panawagan ni Mayor Ando alang sa atong mga lideres samtang padayon siya nga nanguna kanato sa pakigbatok niini nga pandemya. Aron pinaagi sa atong suporta ug panaghiusa, mas mahimo silang focused ug inspirado sa padayon nga pagtrabaho padulong sa Asencio Ozamis o sa pag-asenso sa segundo distrito. Pebrero 9. Malampuson ng gipahigayon ining adlaw nga unang adlaw sa kasalan ng Bayan 2021. Din unang gi-officiate ni Mayor Ando ang kaminyuon sa first 50 couples. Gisiguro usab nga maobserba gayud ang minimum health standards sama sa pagsud sa face mask ug social distancing. Gawas pa niini, ang mga couples ug mga bisita ang gipailalom sa antigen swab testing. Ug gawas pa sa libreng gown ug suit para sa bride ug groom, libreng hair and makeup ug photo shoot sessions alang sa prenup pictorial ug sa adlaw sa kasal mismo. Mihatag usab si Deputy Speaker Waminal ug ang Asencio Ozamis administration ngadto sa mga bag-ong kinasal sa tag 10,000 pesos ang matag couple nga magamit nila sa pagsugod ning bag-ong gutlo sa ilang mga kinabuhi ingon nga bana ug asawa. Pebrero 10. Smiles, giggles, and kisses. Kini ang highlight sa second and third batches sa kasalan ng Bayan 2021 nga gipahigayon buntag ug hapon niining adlaw. 50 sa buntag ug ang katapusang 50 ka mga couples pagkahapon. Ang pipila niini nga mga couples ang nag-ipon sa kapin sa 20 na katuig apan wala makapakasal tungod sa kapitos sa panalapi. Ug karon nakabenepisyo gikan sa libreng kasalan ng bayan ang legal na gayod nga nahiusa sa kaminyuon. Sama sa unang 50 couples nga ikasal sa unang adlaw sa kasalan ng Bayan 2021, ang 100 couples nga ikasal nining adlaw ang nakadawat usab og tag 10,000 pesos ang matag couple og regalo nga cake gikan ni Deputy Speaker Waminal ug sa Asencio Ozamis administration ubos sa pagdumala ni Mayor Ando. Ingon nga usa sa mga safety protocols nga gipatuman sa dakbayan, una pa ang mga panagkatigom, ang tanan gipailalom sa antigen swab testing una pa ang wedding ceremonies. Ang tanan negative ang result. Let's make Ozamis City clean. Kini ang panawagan ni Mayor Ando ngadto sa tanang mga Ozamisnon samtang iyang gipahibalo sa tanan ang pag-abot sa dakbayan sa tulo ka mga brand new UD garbage compactor trucks gikan sa Japan. Kini nga mga garbage compactors ang pagagamiton sa pagkolekta sa segregated garbage sa dakbayan human sa proper training ug workshop sa mga drivers nga maoy momaneho niini nga mga trucks. Sa gidak-on og kapasidad niini nga mga trucks, gidahom ang mas epektibo ug epesyente nga pagkolekta sa mga basura sa syudad. Gipasalamatan ni Mayor Ando sa katawhang Ozamisnon si Deputy Speaker Waminal sa walay puas nga suporta niini sa Ozamis City ug sa Ozamis City Council pinaagi sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicia Bepi Neri. Pebrero 16. Bibisita sa dakbayan sa Ozamis, pinaagi sa direktiba ni Presidente Rodrigo Roa Duterte si Presidential Communications Operations Office kun PCOO Secretary Jose Martin M. Andanar. USEC and Director General Ramon L. Kualuping III sa Philippine Information Agency ug DSWD spokesperson Director Irene Dumlao. Kini aron hisgutan ang National Vaccination Program sa kagamhanan ug sa pagsiguro sa tanan ng mga local government units nga ang umaabot nga mga COVID-19 vaccines ang luwas, epektibo ug libre alang sa publiko.
Malipayon nagiabi-abi ang grupo sa PCOO Secretary ni Deputy Speaker Henry Waminal ug sa Ozames City Council ug ni Mayor Ando nga bago pa usab nga nakaabot sa dakbayan gikan sa biyahe apan miapas gayod aron personal nga abi-abihon sa dakbayan si Secretary Andanar ug mga kauban. Usa sa mga highlights sa pagbisita ni Secretary Andanar sa Ozames City mao ang media engagement uban sa Misamis Occidental Media nga gipahigayon sa New Ascenso Ozames Session Hall. Usa sa mga importanteng hisgutanan nga napaabot sa Secretary mao ang kalabot sa vaccination rollout program sa nasud ug ang pagsiguro sa kaluwasan sa publiko ug usab ang pagkalat sa fake news ug ang tabang nga mahimo sa media sa pagsumpo niini ug usab ang mga priority projects sa PCOO sa tuig 2021-2022 nga naglakip sa media hubs sa Visayas ug Mindanao ug ang construction sa Government Strategic Communication Academy. May nindot usab nga balita sa Secretary Andanar kalabot sa proposed Media Welfare Act nga naaprubahan na sa House of Representatives. Kini nagtumo nga mahatagan sa mas maayong proteksyon, seguridad ug mga benepisyo ang mga media workers. Usa sa mga gibisita ni PCOO Secretary Andanar atol siyang pag-anhi sa Ozames City mao ang Lam-an ug Malaubang housing projects uban ni Deputy Speaker Waminal ug Mayor Ando. Nakaday ang PCOO Secretary sa kanindot sa nahisgutan nga mga pabalay. Personal usab niya nga nahimamat ang mga beneficiaries niini nga mipaabot sa kalihim sa ilang hangyo nga unta matapos ng proyekto nga mao'y maghatag tubag og solusyon sa dugay na nilang panginahanglan sa disente ug hamugaway nga mga panimalay. Mapasalamaton ang mga Ozamisnon ubos sa pagpanguna ni Mayor Ando nga sa 140 ka mga syudad sa nasud, usa ang Ozames City nga napilian nga bisitahon ni Secretary Andanar ug mga kauban niini. Gipaabot ni Mayor Ando ang iyang pasalamat ngadto ni Presidente Duterte ug Senator Bongo sa padayon ug aktibo niini nga suporta ngadto sa mga Ozamisnon ug sa tibuok Misamis Occidental. Pebrero 18, gideklara niini adlaw nga drug cleared ang unang unom ka mga barangay sa Ozames City. Congratulations to Barangays Trigos, Gimad, Gingona, Gutukan Dako, Sangay Dako ug Sangay Diot. Human sa masusing nga deliberasyon ug human gisertipikahan ug gipamatud-an ni PDEA Region 10 Assistant Regional Director ug Regional Oversight Committee on the Barangay Drug Clearing Program Chairman Benjamin C. Resites III, PNP Representative Police Major Jerry Ligan, DOH Representative Dr. Tristan Jedaya V. Dabitad, DILG ug uban pang mga ahensya sa kagamhanan ug mga stakeholders nga nalambigit sa National Anti-Drugs Campaign ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, gideklara nga drug cleared ang unang unom ka mga barangay sa Ozames City. Giila nga sa kamahinungdanon nga okasyon ug dakong kadaugan ang pagkadeklara nga drug cleared sa nahisgutan nga mga barangay human napakyas ang nakalabay nga administrasyon sa drug clearing efforts niini kaniadtong tuig 2007 nga budget pa og 1.7 million pesos. Ang kasamtangan nga drug clearing effort sa Ascenso Ozames Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Ando pinaagi sa barangay wala nagtapos sa gisugdan sa kanhi nga administrasyon. Ang drug cleared status sa unom ka mga barangay sa Dakbayan resulta sa drug clearing operation program nga nagsugod niadtong Nobyembre 2020 taliwala sa mga hulga sa COVID-19 ug migugol lamang sa kantidad nga 200,000 pesos. Dako gayud ang pasalamat ni Mayor Ando sa tanan nga mga kapitan sa mga barangay nga nadeklarang drug cleared ug sa tanan nga mga stakeholders sama sa Ozames City Police ubos sa pagpanguna ni Ozames City Police Station Chief Police Major Peter Ryan Revillas, DILG Officer Edgel Fedra, Ozames City Health Office ubos sa pagdumala ni Dr. Holly Tago, private organizations ug sa tanan nga mga naghago alang sa maong kalampusan. Gilauman nga sinugdanan lamang kini alang sa uban pang mga barangay aron nga sa katapusan madeklara ang Ozames nga drug cleared city.
May pasalig usab si Mayor Ando sa padayon nga suporta ug sa pag-allocate og pundo alang sa mga proyekto sa 6 ka mga barangay aron ma-maintenar ang ilang drug-cleared status. Mapasalamaton gayud ang mga kapitan sa nahisgutan nga mga barangay sa suporta sa Asenso Ozamis Administration ug ni Deputy Speaker Henry Waminal sa nahimo nilang kadaugan batok sa iligal nga droga. Paningkamutan gayud nila nga mapadayon ang mga status alang sa pag-asenso sa Ozamis City. Pebrero 23, gilay ang nausa sa mga LGUs sa nasud with one of the best practices in managing the COVID-19 crisis ang LGU Ozamis. Kiniatul sa gipahigayon nga webinar sa University of the Philippines National Center for Public Administration and Governance kun UP-NCPAG ug a League of Vice Governors of the Philippines kun LVGP. Adlong Martes, Pebrero 23, 2021 nga may tema nga LGU Best Practices in COVID-19 Crisis Management diin naimbitahan ingon nga resource speaker si Mayor Ando. Natagan sa oportunidad nga ma-share sa uban pang mga LGUs ang gihimo sa Ozamis City ubos sa pagdumala ni Mayor Ando nga mga programa ug aksyon aron mapakaibatukan ang COVID-19. Sa iyang post sa iyang official Facebook page, gipabot usab ni Mayor Ando ngadto sa UP-NCPAG ug sa LGVP ug sa LVGP ang iyang pasalamat alang sa kahigayunan nga mapaambit sa uban ang gihimo sa dakbayan sa pakigbatok sa COVID-19. Nga naghimo kanato nga usa sa mga LGU sa nasud nga may pinakamaayong aksyon batok sa pandemya. Gilaw man usab ni Mayor Ando nga magsilbing inspirasyon alang sa uban ang gihimo sa Ozamis City sa istrikto nga pagpatuman sa minimum health standards. Samtang padayon kita nga naningkamot uban sa tumong nga to heal as one ug gitang mga Ozamisnon padulong sa Asenso Ozamis. Pebrero 24. Guest ni adlaw sa programang Network Briefing News ni PCOO Secretary Martin Andanar si Mayor Ando Waminal. Lakip sa ilang mga nahisgutan ang kalabot sa vaccine rollout nga masugod na sa umaabot ng mga adlaw. Masaligon si Mayor Ando nga mahimong sayon ang pagpasabot sa mga Ozamisnon kalabot sa COVID-19 vaccination program sa national nga kagamhanan. Now with regards dito sa vaccination po natin, ngayon po, to be honest, kulang pa po talaga ng information campaign here in Ozamis. Pero what's good about this place is basta magsalita lang talaga ang national government, no? Especially na sobrang taas ng tiwala ng mga taga-Ozamis, ng mga Ozamisnons kay President Duterte and the administration. So, if there is proper information dissemination, then we will not be having any problems once the vaccines will arrive and magsisimula na tayong magbakuna sa mga taga-Ozamis po. Giangko ni Mayor Ando nga bisan tuod kulang pa ang impormasyon nga nadawat sa publiko kalabot sa COVID-19 vaccine apan ang mga Ozamisnon kung matagan sa hustong impormasyon ilabi na gikan ni Presidente Duterte ug sa mga representante sa national kagamhanan bukas nga mudawat sa mga programa nga gipatuman sa national government ug mas mapadali ang rollout sa vaccination program dinhi sa Ozamis City. Kalabot sa COVID-19 vaccines alang sa mga residente sa Dakbayan, particular alang sa mga frontliners, una nang nag-allocate og 50 million pesos ang administrasyon ni Mayor Ando. Kinigawas pa sa bakuna nga libreng itagana sa national government. Ipasabot ni Mayor Ando nga tukang PCO Secretary Andanar atul sa mong interview nga kung aduna may rason nga magduha-duha ang mga Ozamisnon sa COVID-19 vaccine kinitungod sa fake news nga kaylap karon ilabi na sa social media. If there are hesitations, then it's brought about by the fake news. Kasi ang dami po kasing mga nagsasabi na delikado yung vaccine or it's not effective, it's not the solution, ganun. So, yun po yung medyo, it's not naman na nagtatakot sa kanila, but more on nagdi-discourage sa mga tao. So, again, if there is just proper information dissemination and good explanation to the public, like what you have been doing, what you're doing now here in Ozamis, sir, so hindi po tayo talaga magkakaproblema.
sa pagpaintindi ng mga tao. Kalabot sa informasyon sa COVID-19 vaccine nga kaylap karon, may pahinumdum si Mayor Ando kanatong mga uzamisnon. Pinaka-importante pa talaga is to be very vigilant in processing the news that we get through social media. Kasi yun po yun, napopoison po yung mind natin pag mali-maling information yung mga pinapakalat. No? But if we trust only the reliable news agencies like PTV4, like any information released by the PCOO, so yun po yung doon tayo maniwala, and let us continue since we have put our trust in this administration, we have put our trust sa ating presidente. So let's continue in trusting them by listening, by understanding kung ano yung mga sinasabi, ano yung ini-explain ng national agencies through PCOO. Pebrero 28. Gisaulog nining adlaw ni Deputy Speaker Henry Waminal ug sa iyang kapikas nga si Attorney Pearl Grace Fuentes Waminal ang ilang ika-33 nga wedding anniversary. Sa post sa iyang official Facebook page, ipaabot ni Deputy Speaker Waminal ang iyang pasalamat ngadto sa Dios sa maong kasaulugan. Sa maong post usab, gipaabot sa Deputy Speaker ang nindot kaayo nga balita ngadto sa tanan. Nga alas 3:30 sa hapon sa maong adlaw, kaslo na sab si Mayor Ando ngadto sa iyang longtime girlfriend nga si Doktora Lia. Ang kasal ang i-officiate ni Archbishop Martin S. Homuan. We wish Ando and Lia the best of everything in their journey as a new couple. Ang mensahe ni Deputy Speaker Waminal ngadto kang Mayor Ando ug sa asawa ni ini. Mayor Asencio Usamis, usa ka programa nga maghatod kaninyo sa mga impormasyon kasayuran kalabot sa mga kalihukan palibot ding atong dakbayan. Sa mga gipatuman ug ngayon pang pagabuhaton ng mga programa ug proyekto, nagihatagan og pagtaga sa liderato ni Mayor Ando Waminal alang sa gitinguha nga kalambuan. Ug kining tanan atong pakisayran pinaagi niining atong programa. Mayor Asencio Usamis.